o nga karon sa tunga detalye sa nga balita sa panglawas. Unsa makini nga nerbiyos o unsaon kini sa pagkontrol? Ang nerbiyos ang usa day kini ka kondisyon sa atong huna-huna lang. Ang tao nga adunay nerbiyos ang mubati kini og pagkabalisa o kahadlok sa bisan unsa ka mga butang. Sa mas daling pulong anaar kini sa atong pangisip o sa atong huna-huna. Ang sobrang kahadlok mo gigikanan sa atong nerbiyos. Ang nakaparat ni ini sa panahon nga kita ginerbiyos ang atong lawas ang mapagawas kini og hormone nga may resulta sa stress sa atong nga gipati. Dinhi gumikan sa mga hormone mahatagan kita og extra energy nga kadugayan sa sige gamit ang makaapekto kini sa atong nga physical nga panglawas, mental ug emosyonal. Gumikan sa mga nga stress hormone ang mas mulala pa ang atong nga gipati. Delikado dai kini. Ang nervous o anxiety o panic attack, ang sobrang pagkabalisa, ang mahulog kini sa sobrang stress nga makadisturbo pa kini sa imo pang adlaw-adlaw nga panginabuhi. So unsa maday kini aron na makontrol o unsa may tambal niini? Bisan kinsa sa ato ang adunay kahibalo sa paglikay sa pag-atake sa nervous, kinahanglan lang atong siren kung unsa ang iyang pagabuhaton, mga pamaagi kung unsaon kini sa pagsulbad. Pinakauna di ay kung adunay mga panghitabo ginervyos ka, muginhawa sa pagtarong gikan sa atong tiyan nga paginhawa o ngadto na sa ato diaphragm. Dito, dako kini og ikatabang ang lawong nga paginhawa. Ikaduha ang matud pa atong pakalmahon ang atong mga kaugalingon, atong tun-an kung saan sa pagpakalma ang imong kaugalingon. Ikatulo, i-relax ang imong lawas para mahunong ang pagawas sa moong mga stress hormone. Ikaupat, pwede ka maglakaw-lakaw o ilihok ang imong lawas. Ayaw pagpuyo kung ikaw ginervyos. Para mapugnan o pagawas sa moong stress hormone, likayi ang pagpundo sa usa lamang kalugar. Ikalima, kuhai ang makapahadlo o makapastress kanimo. Ipahulay o hatagi o panahon ang imong lawas para ikaw mukalma. Ikaunom, ang pinaka-importante sa tanan, ayaw na o una-una ang mga butang nga makapahadlok o ikahadlokan nimo. Ano yung usap ang pwedeng itambal sa imuhang nervyos? Apan importante usap nga doon na kita insakto nga pahulay o gatulog. Din yung magamit ang mga herbal nga adunay aromatherapy. Pinakauna no, BE or wala kay ligo, pwede ka magagamit sa dahon sa suha. Aduna kini aroma o baho nga makatabang, makatangtang kung matangtang ang stress o kini nga pagkabalisa, pagkabahala. So mo na ibutang sa imuhang tubig pangkaligo labi na sa gabi aron makarelax ka, makatulog ka og tarong. Simple lang imo lang kining pabukalan og tubig, butangan og dahon sa suha o ibutang kini sa imuhang pagkaligo. Mo kini ang isagol sa tubig sa imuhang pagkaligo, himuha kini 30 minuto sa dili pa matulog. O sigurado nga ma-relax ka. Aduna sa pipila no nga kung medyo delikado ning bilang gibati ang moduol kini sa mga espesyalista aron mahatagan og kasulbaran ilang problema sa nervios. At ang oras sa Dorotay, 29 minutos ang nagalabay sa ano 7 sa buntag. Mga ka-Choy sa Tibok Nason, inyong narugog ang Choy FM Balita sa ano 7. Mga labas o trending ang mga balita nga nakutlo sa Tibok Nason. Para sa Choy FM Balita sa ano 7, kami yung tigbalita, kini si Flory Sablante. Okay, kinusap si Eric Himao. Dahil salamat o happy weekend na usapan. Ikatiri sa Surigao City, kini ang 94.9 Choy FM. Maradyo na buntag o Dalayo News.